Hello, maayong hapon. Update na po kita karon sa pag-renovate sa Ivil's Boutique and Gadget or Gadget Boutique diri sa Bisayan. Atong adtuon si Madam kay nag-live karon siya sa mga items nga yang baligya diri. Atong pag kuan picture dari sa sulod mo na ni karon murag kuan na lang binturan lang ang kulang ani diri maurag yapon diri speakers diri sa scan stool o diri ta sa ika-tulo. Nag-skin coat ni si Boss Juju o si Mike Boy. Mo ni karon diri atong kuan og kuan si Madam. Kay nag-live ni si Madam karon. Jogger, wala mo main na nita, 25 na lang each. Oh, jogger. Kyla Alcando, yours na nigang jogger. Naraon, for upan niyo mo. Mo na si Madam ang proprietor diri sa For 100 pesos only. sa Ivil's. Namay na, Kyla, ni Kyla. Naunahan ka, ma'am. Sige. Kani, balik na ko. Basigahan mo man. Ani, set mo siya. 3 to 5 years old. Kani, dako-dako. Pwede sa 6 years old. Set na, tuluan 3-5. Kani ang color. Set, tuluan 3-5. I-subscribe lang ninyo ang amo Mindset. Para mindset. YouTube channel O, tuluan 3-5. para Jogger, wala na yung jogger, gang. makita Sorry ninyo na, sa Kyla. personal si Madam nga Kani na lang o, set na lang o, spaghetti short. Spaghetti short. Na diri sa 135, iyang tindahan. tulong na mahulog na tag 45 each lang. business as usual gihapon samtang under renovation. Mindset. Jogger. Ay, wala na yung jogger. Follow lang sa page ni Ma'am para sa inyo Laban lang dito si Kuya. pag-order Kailan yung kay set? Naa siya sa mga 3 to mga- 5, 3 to 6 years old, ma'am. mga bagong or new arrival nga mga pareha ninyo makita blouse na diri daghan og barato ra kayo. Pang 3 to 5, 3 to 6. Kani po, mga napod yapon sa mga 3 to 6 inana. Pa-mindset 135, tulo na kabuok. 1 2 3, mura na siya old. Kuan. Ay, tag 45 each na lang yun siya. Next, Mga bagong mga blouse ni Madam. Samot yung kaga guwapa ang mga mamalit labi Kani nag kids nga spag dress. kuha ni Mike yang asawa ni Kani kuan. kids pang spag dress. Di ba, Mike? Kuha ni mong dress Saan nga mo nakasuot, ani, kay gikan sa Korea. Marian mo. 6 to 8. 6 to Mabatanon, 8, guwapa man daan, mabatanon jud. 6 to 9 years old, stretchy siya, dress. Pamay, ani, for 50 Mo ni si pesos, Madam. Mind dress. Live ni ani, siya ikot-ikot karon. siya. Mind dress, oh, 50 pesos only. Adto mo sa iyang page ha para makita ninyo ang mga bagong mga items nga moabot. Nay, pang-adult. Yes, ma'am. Ay, pang-adult. Dili ko po sure, ma'am. Sandal, mag-kuhan. Hi, ma'am. Fergang Bird So, nadala mo isa kaset. Yours na ni Caridad. Yours na ni for 50 pesos. Pag-bata. Dala ko. Wala to ni. Gang Caridad. Pakiyan sa page later. Yours na ni. Okay, sunod na po. Bye-bye. Salamat. Oh, may hapon.